Balik sa GMA Regional TV Live mga kapuso, kinsa magdahom nga tungod niing pandemya murag makahimo na gyud ta sa lain nga mga butang nga wa ta nagdahom nga nabuhat sab nato kaniadto. Sama ni hitabo dinhi sa Subo niadtong miaging weekend virtual wedding kunin mga kapuso. Doon nagyoy kasal nga hitabo apan kadaghanan sa mga bisita labi na katong wa gyud makatunga sa seremonyas mitunga sila virtually. Karong buntag makauban nato ang event coordinator ug host ning maong virtual wedding nga nahitabo si Mr. Robert Neil Garces. Good morning, Sir Robert. Good morning, Nico. Maayong buntag sa mga kapuso. Daghang salamat karon buntaga. Thank you so much, sir, for joining us. Can you tell us more about this virtual wedding ug nganong nahitabo ni siya, Sir Robert? We had a virtual wedding, Nico, no, pag Sabado sa ako ang couple. Kay supposedly original plan gid namo is ako ang iyang on the day na coordinator as the host pod sa April 18 to ilahang original plan with over 200 na mga guests. No, inana kadaghan ang ilang bisita na ay gikan pa sa gawas. So moto nga sige man tagka-extend. So they decided na mag-wedding na lang gid sila sa July 18. Tungod kay intimate ra man tong wedding, sir, ug limitado ra ang makatambong, so mo tong gi-virtual na lang, gi-live stream na lang ninyo. Yes. Virtual na lang. Ang tibok family nakatambong man, mga pila na lang gyud ni sila ang mitambong sa seremonya sa kasal, sa simbahan, dito sa reception. Sa ilahang live guests, siguro less than 50 ang ilahang bisita. More or less mga suod na or mga relatives lang sa couple kay tagaliluan yung silang duha. Then ang sa ilahang virtual na guest naa sa mga siguro less than 20 ana. Kato mga importante lang gyud na naka-accept sa invite. Ikaw, sir, as the host unta sa programa sa seremonya, virtual sab kay wala ka mismo personally nakaadto gyud sa area sa Liloan. Yes, sir, Nick, virtual gyud siya. Gikan mi nagsugod ang amo ang pag mura siya diri sa TV. Gikan po siya sa simbahan, gitelecast na mo. Then padong na sa reception. So unsay mga highlights dito sa simbahan, pas gid pag-edit sa amo ang team, padong sa reception para mura siya TV show continuous gyapon. Unsa challenges, sir, nga atubang ninyo for mounting this virtual wedding? Very first kay ang internet connection, Sir Nick. Kay ang sa simbahan o sa reception kay medyo hinay ang reception, ang ilahang connection. Buot pasabot, Sir Robert, nga andam na ta mo adapt sa mga kabaguhan sa nini nga industry. Nangita og paagi na pinaagi aning new normal virtual wedding na ma-offer po sa ato ang mga future clients. Aron pod nga matabangan sab, sir, ang kanang mga na-involve aning industry like you kay murag taon-taon ra ba gito, sir, no? Almost 4 months gyud nga nahunong. Lagi, sir. So hinay-hinay na ni siya, sir, unsa man from now on. Sa feedback sa uban kay mas ganahan gyapon sila og katong live gyud the wedding. Pero ang feedback sa akong couple, sir, katong sa ilahang virtual wedding, 50% ang ilahang na save na budget. So unsay atangan nato, sir, sa event industry alang kaninyo sa umaabot nga new normal, Sir Robert? Siguro personally for me, sir, usa ni sa tool na pwede magamit o pwede ma-offer sa mga clients yun na katong mga mogamit ta sa technology, no, na dili mo stop lang ba na ay walay live events, pwede ni siya as a tool na magamit yun. Finally, Sir Robert, gusto kay doon ng ipaambit nga mensahe sa imong mga posibleng clients, sa mga tao na to unsay atong mapaabot sa taliwa ni atong nasinati karon nga problema sa pandemya, sir, coming from you sa event industry, unsa may atong angayang atangan? Siguro, sir, sa mga future clients, siguro namo dili lang sa koa sa tanan na mga gusto magpakasal, as per nila pa, Sir Nick, no, na ang gugma makahuwat ra man. So huwat na siguro dato, sir, na ma-okay ang tanan, di ba? Ma-okay ang live events kung ganahan gid sila og katong live gyud na makauban ilang mga loved ones ilang kasal, mo wait na lang sa gyud. Tinuod. Wag gyud ko mo basta sa magpaabot, di ba, sir? Og tinud-anay gyud ang gugma.
Yes, sir. Daghan kayong salamat sa pag-uban kanamo karong buntaga, Mr. Robert Neil Garces. Thank you so much, Sir Nico. Good morning. Thank you so much. God bless you, sir.